3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff of the Falcon 9 and Crew Dragon. Go NASA. Go SpaceX. Godspeed, Bottom Set Dog. the world on fire. Kamusta mga ki? Ako din ang inyong pinakamay na amigo diri sa Pilipinas, no? O recently lang, atong May 29, mga 3:23 AM, Philippine time, gilaunch sa SpaceX ang Falcon 9. Kung asa gisakay ang spacecraft na Crew Dragon. Unya sulod aning Crew Dragon, naa didto ang first NASA astronauts since 2011 na gipadala sa space, nga si Bob Behnken o si Doug Hurley. Nya kani nga mission ang tawag ani kay Demo 2 or in shortcut, DM2. Ang SpaceX ang first private company na nag-develop og spacecraft nga nagpadala og tao dito sa ISS or International Space Station. Dili lang sila Bob ug si Doug ang sulod ato na spacecraft actually. Kauban pud nila dito ang isa ka art collection ug pictures sa 2020 graduates shaped as planet Earth. And of course, sa mga nananaw diha no, na nabuntagan yung tinanaw, makita sa nato nga kuyog sad nila ang isa ka duhaan nga dinosaur. Vehicle when we launched today, it was not Ang kani nga launch, mao ni siya ang final test sa NASA bago nila i-certify ang SpaceX to fly regular mission sa ISS. Unya kani nga certification or kani nga success sa pag-launch is a very huge step daw for private companies like SpaceX. Kay ilang gipabarato ang cost of transporting cargo or even people ngadto sa space. Barato, paspas, walay hasol. Sa Crew Dragon or sa SpaceX, $55 million per seat lang ang mabayaran. And kung ikumpara nimo siya sa Soyuz capsule which is from Russia, ang imong mabayaran per seat is $86 million. So that's about $31 million ang savings nimo kada seat. Kung ikumpara po nato siya sa space shuttle no, which is ang traditional na ginagamit sa NASA, ang cost per kilogram na imo ipadala sa space is about $18,500. Kung i-compare nimo siya sa Falcon 9 which is owned by SpaceX, ang cost lang sa isa kilogram na imo ipadala sa space is $2,720. So ikaw na bahala sa math. Kamo na bahala sa math no. Dako gyud kay ma-save sila aning SpaceX. Barato. Now, giunsa sa SpaceX pagpabarato. Giunsa sa SpaceX pagkat sa ilang expenses. Number 1, reusable rocket. So kaning Falcon 9, reusable ni siya na 2-stage to orbit launch vehicle. Unsay buot pa sa butane? Di ba kabantay man ta na after some time maka-launch ang isa ka rocket na amay mo detach ug mahulog pabalik sa Earth. Ang tawag aning mahulog is ang first stage. And in case sa Falcon 9, once nakaabot na siya 75 meters from the ground, mubuwag na ang gitawag natog first stage gikan sa second stage ug sa payload or sa Crew Dragon mismo. Ang kaning first stage is equipped with thrusters, the same kang Iron Man para sa flip maneuver or in simple terms, para mabaliktad ang mismong first stage. And after that, mo fire up balik ang engine para ma-manage ang speed pababa para dili siya kaayo paspas o para dili maguba upon landing ang Falcon 9 or ang first stage o para magamit pa sad ni siya outro. O kaning first stage pod naa po dito ang grid fins. O kaning grid fins mo ni siya ang pang-steer nga mo provide og control sa direction na adtuan sa Falcon 9 o para safely na makaland ni siya sa ilang drone ship. And that brings us to our next point. Of course, I still love you. For safety reasons, ang Falcon 9 mo launch gikan sa yuta padung sa dagat. At kumubuwag na ang first stage, dagat na ang nasa baba niya ug kumubalik pa siya ngadto sa yuta, dako na kayo magasto when it comes to fuel. So ang gibuhat sa SpaceX, gipaatang na lang nila ang ilang drone ship ngadto sa dagat. Ug ang buhaton na lang sa drone ship is maghuwat na lang siya ngadto sa dagat ug sawon niya ang first stage inig kahagbong ani. And guess what? Ang pangalan sa drone ship kay of course I still love you. Maayo kay mo pangalan si Elon Musk. Number 3, manufacturing. Sa space shuttle o sa mga traditional na rockets na gigamit sa NASA before, ang ilang pamagi sa una is lahi-lahi nga company ang naghimo sa lahi-lahi nga parts sa rockets. For example, lahi ang naghimo sa engines, lahi ang naghimo sa bisag kung sa panga parts sa rocket ya, no? Ug kani nga mga companies naa sila subcontractors. Ug kung atong hunahon para makakwarta niya ang mga subcontractors, kinahanglan nila pataasan ang presyo para naa sila kita or naa sila ginansya. Pero ang SpaceX
Sila mismo ang nag-design ug manufacture aning ilang rockets, pati mga engines ug pati uban components sa kinahanglan sa rocket. Mura gud ikaw nalay magluto og sudan sa balay kaysa mo palit pa kag sudan gikan sa gawas. Mas makatipid ka ug mas makontrol pa nimo ang quality sa imong gipanghimo na sudan, or in SpaceX situation, makontrol sila sa quality sa ilang products nga gihimo or components na gihimo. So think of SpaceX as Grab, which takes NASA astronauts to space, and what they did was ilang gipabarato ang pamasahe, ang plete, pinaagi sa ilang innovation. Now mo adto ta sa pinaka-exciting part ani nga video, ang implications. Since nakapasar ang SpaceX sa final test sa NASA, mas dako na ang contracts nga ilang mapirmahan para sa paghatod sa mga cargo or mga astronauts ngadto sa space, kay mas nakatipid ang NASA nila, and therefore daghan nag-fund ang NASA para i-allocate sa uban pang mga butang like research or unsa pa na. Ang posible sad na ma-frequent ang ilang paghatod og tao ngadto sa space. Speaking of frequent, no, naay plano ang SpaceX na gamiton ning Crew Dragon ang kaning gisakyan ni na Bob ug Doug to fly 4 space tourists by 2021. Earlier this year, nag-announce ang SpaceX na nipirma silang kontrata together with Space Adventure, isa ka American space tourism company. So far, ang kaning Space Adventure na company naanay napadala nga 7 ka tao na grabe ka dato ngadto sa space. Ug ang first ani ang bilyonaryo na si Dennis Tito adtong year na 2001. American entrepreneur Dennis Tito paid $20 million for an 8-day trip to the International Space Station. Siguro, madayon ni next year ang ilang plano, mga milyonaryo or bilyonaryo ra siguro maka-experience. Pero what about, let's say, 100 years or 200 years from now, basin atong mga apo or apo sa atong mga apo, himuon na naglaaganan ang space. Sana all. However, dili lang na mao ang plano ni Elon Musk. Isa pa sa plano niya ang gitawag na #DearMoon, funded by Japanese billionaire Yusaku Maezawa. Kani nga project would allow Maezawa and 6 to 8 other artists to fly around the moon. Ug kana plano nilang buhaton on 2023. Ug kaning si Elon Musk, dugay na pud niya gi-advocate ang pag-migrate sa tao ngadto sa planeta nga Mars. According to him, wala pa'y appeal ang cost of living or uban pang expenses. Instead of millions of dollars, kaya daw ikat ang expense sa one-way trip padung sa Mars into just $500,000 or eventually lower than that. Ug dugang pa ani, iyang plano is to send 100 people more or less ngadto sa Mars on 2024 and eventually build a city of 1 million people by 2050. Grabe plano aning Elon Musk. Ako taon mo koy plano sa akong kinabuhi. Pero no, bisag unsa kadako og kadato aning SpaceX or ka-bright sa mga tao nga nagtrabaho didto, wala gyapon sila kumbaga naligtas gikan sa criticisms o skepticism or mga duda sa mga tao, especially sa ilang plano na pag-colonize sa Mars. Ang mga skeptics or ang mga nag-doubt includes fellow scientists like Neil deGrasse Tyson. Kay daghan jud og arguments ani, no. Daghan nag-ingon na suicide mission ni siya kay impossible daw nga mabuhi sa Mars due to its thin atmosphere or wala siya'y magnetic field para i-block ang radiation gikan sa sun. Walang ganun Mars! Walang ganun Mars! Walang ganun Mars! Pero who knows, di ba? Wala ba agad takibaw kung say may tabo in the future. Siguro sa una, ikatawan lang nila ang idea nga pwede nato makasturya ang tao bisag layo siya or layo taniya. Pero look at us now. We can do that with our phones. Diba? So, agad takibaw. It seems impossible now, pero what about 100 years from now or even 500 years from now? So ikaw, okay, unsa imong pananaw nga mahitabo in 50 years? Makaadto na ba ta sa Mars or mamuyo na ba ta didto? Paliw ko comment below kung unsa imong pananaw. So maura to nga kay, may naanapod mo nakatunan ani nga video, no? Kay grabe ka interesting aning topic ba nga concerning mga future achievements or future advancements sa space exploration. So ayaw kalimot og like, subscribe ug pindutan ang notification bell sa ubos para makaibaw mo og kana sa pa ko mo upload sunod. So maura to kay. Suki out. Yung 35 ilang Yung 35 ilang